Himantayon kaayo sa sayop sa uban, pero kaugalingon wala man lang tan-awan. Nagtago sa ngisi ang tinuod nga dagway, sa sulod sa kasing-kasing daghan pa diyayang hugaw. Kung unsay imong gipanghambog, maoy nungdan sa imong kapakyasan. Dili tanang kusog sa tingog, nagpasabot nga naa kay katunggod. Himantayon, sige tudlo sa uban, pero ang kaugalingon wag yun giusab. Insecure tungod sa kaugalingong binuhatan, maong maitawag sayop sa tanan. Ang tinuod nga kusgan dili mangdaot, kay kabalo mo at tubang sa kaugalingong sayop. Dili kinahanglan manghimantay, kung limpyo ang konsensya matag adlaw. Respeto ang sukod sa pagkatao, dili ang kusog sa pagpanaway sa tao. Kung unsay dinanggi panghambog, maoy nungdan sa imong kapakyasan. Dili tanang kusog sa tingog, nagpasabot nga naa